Waa sa buang eh. Di ba niya? Lalaman mo yung mga kusot. Oh! Sa! Mo nang dayuhan mo diri, wa mo yung mga kaya. Bad man ka. Napay pabadbad ang animal oh. Tanawa. Natagam ng mga kababata o diri ah. Malditong gigagod. Wa ko'y labot, basta ako'y pinakahawd mo basketball diri ah. Mura lang si Adebayo da. Nana po ning dayo diri oh. Basta tiwok diri sa dalan ba? Wa mo'y mga pulos. Choy, Animal. Nibalig na mo ning kagwang diri ah. kita ko sa imong gipangbuhat sa imong mga kababata ba? Di ka mayong himplo diri sa basketball ba? Di man na mayo mo kay binulim na. Kanawa na yung mga kaya sa imo, tagas kay ka, payat piyog kay ka. Unsag masikon nimo na, mga bukog na sila. Wa kaya ayo. Pakitaan ti ka unsan tinuod na basketball. Turuan ti ka ng leksyon. Panghawa mo. Dali. Oo, awa na imong batasan no. Wa kay mayong pamatasan ba? Kabalo baka kaning basketball sports ni siya. Pagbote ka. Banwagon biya kay kang dako ha. Dapat kay pa sports sa basketball. Karon na baya ka na player ha, kay finals na. Dala. Nagtigi na oh. 1-on-1. 1-on-1. Pre, unsa man pre? Murag mag 1-on-1 na sila ba? Sige, aron mapatagam ti ka. 1-on-1 ta. Ha. Okay ka lang akong kalaban ha. Murag kulangon jud ka. 1-on-1. Pangitag pa ng suayaw nimo ha. Aron mo tupong kas ko ba? Kumbiyansahan ni mo oy. Small but terrible ra ko. Small but terrible bitaw. Sige, tan-aw na to dahil mong kaburit. Sige, tawagan lang ko ha sa pangalan na The Refer. Si The Reaper. The Reaper, magod to. Bawal gina. Hilig magug ka magpaswito-sito ba? Sunod lang sa kuha boylet. Pakit-onte ka sa mga tinuod ng mga muse. Na yung basketball court dito, oh. Murag feel ako, need lang muse. Ikaw lang sa akong sekretaro karon ha. Go. Kasi burak kag bouncer, pero sunod lang yapon. Okay, go. Hello sir! Basta kinahanglan mo muse. Naharap ko direct. Animal. Manay mo mute? Malamang. Di pa ko musugot nga, ikaw kung Prince Charming, oy. Kalawa kong boylet, gwapo kayo. Bang. O diba, birthday na, muse pa. Aging gabi, invite me over sa party na handang butiti. Mura magwati nga, bitsinan. Okay, go! Shut up! Bang. Go! The Refer versus Bangkay, oh! Sambar ka nito, nangalipay din mo. Jati, surbol man to bay? Refer! Refer! Go Refer! Ay, dog, dito kay ka ba? Out ka sa Refer no? Bitaw tinhawag kina siya tinoy. Bang. Refer! Refer! Hawad ni Refer? Di ba tinhawag ki si Refer? Alam mo. Bullshit ka! Agay! Pagkakuan mo duha! Putik gamay! Daw ka na nuggets! Daw na nuggets! Na, daw kang nuggets. Daog na nuggets! Namanod na dyan na yung mga naong sa kaldero. May pag magsugalay tag NBE. Nya, unsa may sugal na to ani? 1,000 og inodnod ang naong sa lubot sa kaldero. Sige ba? Nya, unsa may team nimo? Siyempre, Denver Nuggets. Bang. Sure na, basig dili pa na kwan ba? Wa pa nang man. Sure po lagi na, samtang nagdula ta diri ganiya, nagdula man sad sila sa gimuan ba? 1,000 nya inodnod yung naong sa kaldero. Animal nga pasubo gyud ko ani ba. Raw, sarang 1,000. Kunya, asa man nimong kaldero? Denver Nuggets! Nara na boss! Nara na yung kaliro nga gisugo! Animal. Jimmy Butler nga longhir. Atay man yung bataan ni Abi man ako ang dalo ni mo na kaldero kanang kaldero ra sa kanon. Tik kamay ni bataan ni wa jud ka klaro kasabot ba. Wa man ko nimo gi-inform daan ni nalari ka na akong kaldero. Sige, tuwad! Ah! Waa sa buang eh. Ay! Tama na si mama. Say tama. Tama. Masa tumanay.
mo pre ha, nalundon ni Mang Naong sa kaldero pre. Animal mo balos ko. Sa ginto, 1,000. Unya pasuan, isulod og sako. Ha? Balo si Rega. Balos oy binuang. Kita-kits nantos gimto ane. Ay lain pug dili. Napasis ako. Pasi na dito, dalan mo kaldero. Ang naong ni mo ba o, nagtalumtom na kayo. Ha, sige lang kay makabalos naman gyud ko sa imo ha. Makabalos naman gyud ko sa imo ha. Pumangina mo!